Brother Gapo, akong amigo, may buntag Gapo. Mayong buntag, sir. Loud and clear, bat amigo? Oh, loud and clear. Tinaw pa sa butong. Very good, very good, very good. Migo na ako'y pangutan na, migo ba? Kaya isgot manggug ka nga. Oh, lima lang kapangutana bro. Kay Sige. ako yung ganun. Na ako'y pangutan na ba? Kaya isgot manggug ka o Immaculada Concepcion. Oo. Ang akong pangutan na mao, sa Roma 8, Kapitulo 29, niingon, kadtong gipili ng daan sa Dios. Oh. Gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ng iyang anak mahimong kamaguwangan sa daghang mga magsuon. Oh. Ang pangutana nako, unang pangutana, muuyon ba ka nga si Santa Maria gipili sa Dios? Okay, tubag. Sabi na song tubaga, dili mo sapaw. Okay. Si Maria gipili sa Dios sama sa mga apostol, sa mga patriarka, sa mga propeta, nga kana may sama sa ni Kristo, but pasabot, may sama ang iyang naiya. Nagingon si Kristo sa Juan 12:26, ang walagad kanako musunod kanako. Tato pa, sundo nato ang iyang pulong. Kaya nga naman, nagingon naman to si 17, versikulo 5, paminawan ninyo. Kasi paminawon ang atong Ginoos. Baro may sama kasi ang kinaya. Dili kay may sama ka para nga ni Ginoos nga walay sala. Dili naman. Sunod bro. Okay, sunod pangutana. Kay imo manggiuyunan nga gipili diay sa Dios. Niya sa 30 nagingon man, busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Muuyon ba ka nga si Santa Maria gilain sa Dios? Yes or no? Okay. Wala ti problema na. Gilain. God. Ipadayon ako basa, kay ipadayon sa ako basa kay wa mo to mahuman. Kumpleto ang mong pang Ay padayon ako basa. Ang gi-confirm lang nako kung imo bang giuyunan si Santa Maria gilain. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawgas sila, kundili gihimo usab niyang matarong ato ba nga matarong o gipaambit sa iyang himaya. Muuyon ba ka kasi Santa Maria apil mas gipili o gilain? Muuyon ba ka nga apil si Santa Maria nga gihimong matarong? Okay, motubag ko ha, ayaw sapaw-sapaw ha. Okay. Theological nga tubag, dili ni pang debate. Iya ito bag bro. 100% si Maria gipili sa Dios, gihimong matarong sama sa mga propeta, sa mga apostoles, sa mga patriarka. Para panalitan, ikaw, kung tawgon ka sa Ginoo, ay himo kang matarong 100% gipili po kaniya. Wala na pasabot nga wala kay sala. Inana po ng kahimtang ni Maria sama sa mga propeta, sa apostol. Wala na pasabot nga wala sala kay magkontradik. Ang gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 3:23 ug sa Roma 3:10 nga wala usa nga matarong. Dili magkontradik. Wala na pasabot nga wala sala. O na bro, ikatulog pangutana bro. Yes, ug sa Roma. Wala yun. Okay, katulong pangutana. Ikatulong pangutana. Yes. Ang gihimong matarong na sala o walay sala? Okay, ang gihimong matarong, walay sala o walay sala. Okay, niya to ba bro? Naay sala, kay gihimong matarong. Ang giingon sa Roma 3:23, wala may matarong. Unya karon, imong gawaton si Ginoong Hesus sa Roma 5 versikulo 1, kay pinaagi atong basahon ha. Okay, yara. Salamat kay sa imuhang manindot kay nga pangutana. Ato basahon. Kaya ayong pangutana, ang may matarong walay sala o nay sala. Atong basahon ng Biblia. Okay. Roma 5:1. Busa sanglit na matarong man kita pinaagi sa pagtuo. Kita may pakigdinaitay na sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa, ang tao nga dili mo dawat ni Kristo, dili siya mahimong matarong. Kaya ano, ang iyang pagkamatarong sumala sa Isaiah 65 versikulo 3, sama lang sa trapo. Karon si Maria nahimo na matarong kay gitawag siya sa Dios. O iya kining gitawag. Sama gyapon ikaw gapo kung natong tao gidawat ang tawag sa Dios, mahimo tang matarong sa iyang pagtuman sa sugod. Ikaw pa ti pangutana salamat. Ikaw pa, di lang ko mo palua pangutana nimo kung asa mabasa sa Biblia nga ang gihimong matarong nakasa gyapon kita mabasa ni. Tara. Sa Roma 3:23 imong gigamit ni nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Ang pangutana nako kung pasado ba si Santa Maria ni? Nahilayo ba si Santa Maria sa Dios? Yes or no? Okay.
Okay, ang tanan nga wala pa mindawat sa Ginoo. No, Mindawat. tubaga lang. Nahilayo ba si Santa Maria sa Dios? Yes or no? Okay, mutubag ko. Yes. Layo sa Dios, sa wala pa sa Dios. Kami na sa, ay ka katawa-katawa. Kay buwik siya naman ko. Kami na sa, ha? O ay sa bugal-bugal kay dili ko gusto na yung gataw-gatawa din sa live. Awata si Brad ganina yung sulot. Di, namuot lang ko ni mo Brad kay nahilayo sa Dios ni Santa Maria. Kami nasa. Tanan ta kami nasa lagi. Tanan tao din sa kalibutan layo sa Dios. Pasahon ako ha. Iya basahon. Kumaga na man ako na magtubag ikaw po di gataw-gatawa na ka. Ako basahon diri sa Kolosas 1. Okay, kung basahon na. Yara o. Tanaw na to. Dire sa bersikulo sa Kolosas 1:20 dos. Okay, nyara dire. O kamo kaniadto nahimutang sa halayo. Ha? Kaning gingon ni kamo ni Pablo nga tanan di wala exemption. O kamo nga kaniadto nahimutang sa halayo o ginatugan diha sa pangunahuna. Nagimo sa daotang buhat. Inani brandaga no. Sabi na nga. Ang tanan tao nakasala sa uma nakasala ikan sa tunglo katong ginikanan layo sa Dios. Okay. Karon kay layo man sa Dios ato pa wala grasyahe. Karon kini si Maria iya man gidawat ang tawag sa Dios mo nang duol sa Ginoo. Di ba? Okay. Kanya to layo sa Dios. Karon duol sa Ginoo. Kaya iya man gidawat ang tawag sa Dios. Para ba sa ikaw kako? Kung wa pa nato gidawat sa Ginoo, layo ka sa Dios. Pag slider ka, layo kay ta. Karon gidawat ato ang tawag sa Ginoo, duol na ta sa Dios. Saan na po ng kenta ni Maria? Okay, last pangutana Brad. Ayaw ba pa ba? Lagi. Last sunod. pangutana na lang. Dagat lang ha. Last pangutana. Kay imo man gyung gidinay, ma-probe lang gyud nako ni dire kung si Santa Maria ba tinuod imong giingong nakasala kung magkatubag ganing pangutana ha. Ang pangutana mo ni unsay sala nga nahimo ni Santa Maria? Tagay ko gisa. Okay, nyara, tama. Salamat kayo po sa imong nindot ni pangutana. Unsay una ha aniya? Unsay unang sala nga nahimo ni Santa Maria? Okay, mutubag ko direct to the point, mutubag di ko. Walay personal nga nahimo si Maria nga sala. Ang akong punto, si Maria na apil sa sala gikan sa unang ginikanan mo nang walay matarong. Pero personal sin, tama nila ni kon bisan Diba? Kadali lang Brad, ani ha? Wala mo ko mangutana ni mog na-appeal ba siya sa pagkatong sala sa unang ginikanan? Wala ko mangutana na. Kung indol ba siya ato o wala? Ang pangutana ko mao, unsa bay sala nga nahimo ni Santa Maria? Unang sala, unsa man? Okay. Okay, mutubag ko ha. Sa personal niya nga kinabuhi, walay mabasa si Maria nagasala personalitan, si Maria nangawat. Dili na mabasa. Akong but pasabot na si Maria sama ni Job. Si Job, wala may nakita nga personal nga sala si Job. Diba? Adawa si Job. Wala man siya nangawat, wala rin ko. Ano po ang kaimtang ni Maria? So, ang akong punto, dito sa unang ginikanan, nakasala si Adan, pila konektado na siya si Maria. Pero mo na sa personal siya wala yung tasa. Kinana bro, Roma 3:23. Okay. Ano nakasala? Laing pangutana, arita sa gitawag na to og Kinana bro, ang kasi akto. oras bro. Unsa may madlok mga pangutanon? Taas pa kay mo oras oh. Sige, taya, ako na lang yung ultimo time, kay ganahan mo kamuta na. Sige, kay alam. Ano ba alang mo tani mo raw limitahan mo tani mo. Sige. Asa mabasa sa Biblia karon nga ang taong gimatarong nagyapoy sala? Okay, paminaw ha. Tindot kayong pangutana. Ang tao sitas. Anyara ganan nadrio. Pinideng sa 1:1. Pataw na ako. Yan ang ha. Mga hinigugma, hindi versikulo 2. 1:1. Minuhal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo. Ining mga butang aron dili na managpakasala. Apan kung may makasala man kayo, kita dunay manalaban. Kanang mga tao nga matarong gitawag sa Ginoo. Nakasala gyapon na pero wala pasabot nga dili na siya magpadayon. Magpadayon gyapon kay gitawag sa Ginoo. Samtang napagyawa diri sa kalibutan.
makasala gyapon ta. Kaya amo tay manalaban. Ikaw panangitan, gitawag ka sa Ginoo, panangitan na iksampuran ta ka. Ikaw, iba pagka matarong na ka sa Ginoo. Ay ko ina wala kay sala. Pagkatanaw lang kag babae, kasala ka, di ba? So, may tungod kay Maria, atong yakong maraton wala yung record nga kasala ba si Maria, o wala, siya personal na kinabuhi, at least nga itawag niya sa Diyos. Pero wala pasabot nga, wala isa kay apil siya sa original sin sa Genesis. Okay, sunod bro. So laing pangutana, Brad. Tawag ani ang asa mo pud ato mabasa sa Biblia nga si Santa Maria na apil adtong nahimong sala ni Adan ug ni Eva. Amnay mabasa. Sa bro. Asa mabasa sa Biblia sita sa kung gipangita nga si Santa Maria na apil atong gihimo nilang Adan ug ni Eva na dawit ba kanang gitawag nimo aktual nga sa o kaning Okay. Kini din gibasa nako sa tanawa. Balik ko na basa bo. Tulo ka bersikulo ang gibasa gay na. Ibalik-balik di rago to kuan gyud chewit. Kanang niingon na apil na dawit si Maria atong Adan ug ni Eva. Yeah, basaon na ko. Pusa maingon ang sala misulod sa kalibutan. Pinagi ko sa katao. So kanang pinagi ko sa katao si Adan na. So pagingon nga misulod sa kalibutan, so si Maria naman sa kalibutan, apil siya. Sa Roma 3:23, ibalik na ko basa sa likod. O sige yung sa 23. Ang tanglit nakasalaman ang tanan. So ang tanan dili apil si Maria. So dia bro, so kung paano ka nga litra por litra, di na ako basta ang litra por litra kay ikaw ba naging nga dili litra por litra. Di bro. Sunod pangutana, asa pud mabasa sa Biblia nga si Santa Maria ang Dios wala maguban kang Santa Maria na hilayo ang Dios niya. Asa man mabasa? Si Maria nga nahilayo sa Dios. Okay. Di ba ingon ka nga si Santa Maria na hilayo sa Dios? Okay, dili lang kay si Maria bro, tanan bro, sa wala pa gidawa. Si Maria lang atong subject, si Maria atong subject. Asa Okay, mabasa sa Biblia nga ang Dios mismo nahilayo kang Santa Maria. Milayo kang Santa Maria kay ingon man kag nahilayo ang Dios kay sa Roma 3:23 nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Matod nimo ang Dios nahilayo ni Santa Maria. Asa mabasa ni? Okay, mutubag ko ha. Mutubag ko nya dili man ni debate, sharing man So, tubagong og theological. Okay? Kolosas 1:21. Og kamo nga kaniadto og naimutang sa halayo og mabinatukon sa panguna-una. Okay, kana si wala exemption. Apil si Maria kay agingon sa Isaiah 66, 65 bersikulo 3. Wala usa nga mataro pinagi sa pagtuman sa kasiguan kay may murang trapo. So apil na si Maria kay layo mo sa Dios pero karon dili na siya layo kay gitawag man sa Ginoo iya magidawat. So doon na si Maria. Ikampuran pa man ka ikaw. Kanya to layo ka sa Dios o pagkaila o pagani ka nagwalay-walay dire wala pa ka ni safety. So niya layo kay ka sa Ginoo karon ang paggamit sa Ginoo isampo lang niya doon ka sa Dios. Ina lang kayo sa Maria bro. Sunod bro. Okay. Ang sunod na kong pangutana, asa na pod mabasa sa Biblia nga si Santa Maria nagsupak sa panghuna-huna. Imato nimo apil mas Maria nagsupak sa panghuna-huna. Asa na yung ito mabasa nga si Santa Maria nagsupak sa panghuna-huna. Pag yun kayo mabasa, ganina na kong pangayo naman Okay, wala ko'y wala ko'y bersikulo ihatag sa imong litra por litra. Wa ni chismis ka ni. Kaya atong sabi no sa wala man ko diri nag-live diri nga basahon litra por litra. Di ba? Basahon nako. Ako nang gibasa ang mga bersikulo. Pagingon nga nakasalang tanan, apil si Maria ay ko ginang dili apil. So ida na bro, umawi ka nga litra por litra. Sige. Si Pablo makapatay na. Di ba? Kaning term tanan, unsa man ni sa Griego nga pinulungan kaning term tanan? Magamit ang mga Griego bro. Okay, tanawan pa na. Nangutana lang ko ba din unsa po'y paagi ani kaning term tanan, unsa po'y paagi ani kung ang tanan wala bagi exemption. Okay. Kay kun moingon ta og tanan wala exemption panalitan sa kay kun ato mo inon nga tanan wala nag exemption kanang pag-ingon ni San Pablo mga matay ang tanan tao. Masayod siguro puga nga napoy tao nga moagi kamatayon. Si Enoch ug si Elias. Di ba? So di gyud ato ni ma-prove nga tanan tao tanan na gyud.
Isa. May tuos ka matayo, nay wala matayo, ito problema. Ang ito Di ang ako lang buti pasabot ba bro? Ang term tanan o sa bagini, wala bagini exemption? Kay Wala maingon man gud taog wala Wala exemption. gyud exemption, Si bro. San Pablo niingon ba ya nga mga matay ang tanang tawo. Nya nasayod man ta. Sayod di ka siguro nga naay mga tawo Okay. agid mo agi kamatayon. So ang term tanan Okay. di gid siguro Ito, bro. ni nato ma-apply for tanan na jud. Okay, matubag ko ha. Wala exemption. Pag ingon nga tanan, ang tanan gani, apil na si Barya ng kasala. Sa atong unang ginikanan siya, ada nung iba. Kung may tungod sa kamatayon siya, si Elijah o si Enoch, wala niya kamatayon. Pero di na to dugangan na Biblia nga si Maria, wala niya kamatay. Kaya resort kayo, mingon ta karon nga, mingon ta karon nga si Maria, wala niya kamatay, na ibalik sa Ginoo, namatay mo na si Maria, di palpak ta diha. So, di na to dugangan ng Biblia, di na to kunan, kung unsay nakasulat, maura na. Ang tinago, butang iya sa Dios. Ang ipadayagra, maura yun. Ayaw, dugdugagan Biblia, karon di ka ampa kontro. Sige. Di man ka dugangan ang Biblia kay dili ka kadugangan og hampak sa Ginoo. Sige, last. Di man ka dugangan ang Biblia, matod nimo. Nakasulat ba ni sa Biblia nga si Santa Maria na ay sala? Ako nang gi-kuan kay na, gi-explain na lang ako, Roma 3:23. Apil lagi. Hindi na lang balik-balik sa pangutana. Roma 3:22. Nakasulat bawa. Wala litra po litra, walay mabasa si Maria. Gani litra po litra mabasa si kuan dia, si Eugene gani. Ang gingon sa Roma 3:23. Wala ni kadungag-dungag ra ka ni ron trabaho ah. Sabi na sa, dili dugang-dugang. Okay, dili dugang kay ngano, ang Roma 3:23 ang tanan nakasala. Apil si Maria. Mangita kag litra po litra, wala mabasa litra po litra kada Dili man man ka nga, dili dugangan ang Biblia, di ba? Nya, wa man di ini sa Biblia, di dugang ra ning imo. Dili na dugang kay ngano, apil man si Maria kay ang tanan man. Oh. Salamat bro sa imong pangutana, magpasubok. Sige.